So, what is up mga kalahing? Nagbabalik tayo sa ating vlog. So, ngayon tuturuan kayo ni Mami kung paano magluto ng macaroni salad. And by the way, happy Father's Day to all the fathers out there. Good luck to your life, guys. Pero bago natin yan pag-uusapan kung paano magluto ng macaroni salad is intro muna. So, morning mga kalahing, bago ta magluto og macaroni salad is pabukalon sa nato. Daghan kay preparation. Pa dito guys. Karon tanawon sa nato na magbukal, so medyo boring kay busy pa magyud si Daddy Kulas. You go. Wala pa kaayo siya humot kay wala pa man nabot nga pampaano lang na siya. Init pampaluto sa kuha nata macaroni. Wala kay alam kay si Mami ram gid ang master magluto diri sa balay. So sa sunod na vlog is ipakita na mo ang amuang gawas sa amuang balay. So, kung wala pa mo kakita, next vlog na pang content na to mga kalahing. Kung ano naka-portrait na ta, sayang. Kailangan maka-landscape na mga kalahing. Wala ko ma-istorya diri kalahing kay busy kay Kalahing naata karon aron magbuhat o macaroni salad para sa atong celebration ng Father's Day. Ang kalahing ang taon pag naon nato ang pasta. Mm. 1 kilo ni siya kalahing. 1 kilo. 1 kilo na pesta macaroni ang tapos ang atong butang nato ang Jolly Fruit Cocktail. Ibali, i-mix na siya. Sunod ang atong ikuan nata di kuko Kaong. kaong red and green color. Sunod mga kalahing ang atong Raisins. Rum raisins mga kalay. halo sa nato. Para mag-mix ang lasa sa tanang part sa macaroni. Gamay man kay niya ako ang kuan. Sudanan kalahing. Buot naman siya. Sunod, atong ibutang kaning Nestle cream. Tulo ka Nestle cream sa 1 kilo nga pasta. Creamy kay tama mga kalahing. Nalapay isa na bilin mga kalahing. Turot na sila mga kalahing. Ihalo sa doon na to. Ayan, maraming awas na. Ang sukan sa mga kalahing mga lamig kayo tanawan. Labing na pagkaon na ng mga Atong kalahing. ibutang ang cheese. Slice ta og cheese. Wait lang mga kalahing nga. Magnolia cheese. Balhin sa kusang doon. Magnolia cheese. Cheese. Cut-cut lang na siya kay balim.
Kato. Nangunawi ako gapon, ikukuha ng kalahin. Kahapon. Mali po, mister. So, okay lang man gamiton inyong kamot mga kalahing. Sa mga hugas lang. Basta mahugas ang tarong, labi na karon na ay virus. Ug be careful lang po mga kalahing kung mag-hold mo og mga knife. Kaya basing masamad ka mo. Yummy yummy. Sayang mga kalahing, kita kayo mo atong katong murag na ay mga sprinkler kalahing na i-rub nimo ang cheese para gamay siya nila. Ay ano Ito siya po sa toppings. Kani nagbili tagamay para atong i-toppings ko niya. Para nakuha siya. Manix na po na. Sunod butahan na ito. mayonnaise. Mayonnaise. Ako nagtansya lang ko sa mayonnaise. Dili lang daw kaayo siya, preferred cake ganahan daw si mami magtan. 1 cup lang sa 1 cup. ay 1 sa kaluwag. Sa ito nga. Mix na ito. Wapa na kita na ito. Makaroni sa Wow. Makulay ang buhay. sa tungod sa wow! Sarap! Banan. Sunod at ikuta. Luka ka condensed milk na Liberty. Liberty, mga kalahing. Liberty. Duha ka buok. Mga kalahing. 300 ml. 300 milligrams. Wow! ml? Di kayo ko ka, ano. Amnaw ka para ng ml. Ug milligrams. Satisfying kahit tanan mga kalahing mo. Grabe ang ano, macaroni mga kalahing. Yan na patay isa ka Liberty mga kalahing. Nya i-mix na pod nato. Tama ba ko me? Okay, i-mix nato. Oh. Kamay mo kayo masulanan sa laki. Kulang na sa sudlan ng mga kalahing. Oh, guot na kayo. Labi ng mga edge ng mga kalahing. Grabe ka guot. So sa tanan na mong vlog karon pag si Mami ang nag-istorya. Kay maulawon kaayo si Mami. Yan. Lan sa ubos jud mga kalahing aron makuha pud ang Mix lasa yun sa nato siya. ubos.
consistency mga kalahing o deep kaya malasa tanan na kahit mga kalahing ug walay mauga. Uy, mingawa mga kalahing istorya. So, tilawan pa ni mami mga kalahing kung malasa ba gid siya or kuha ba gid ang ano. Daga na ito Lasa. So, pag tilaw ni mami medyo kulang. So, dagdagan niya o gamay na mayonnaise. Mayonnaise na. Then, i-mix na po nato balik. Aram dili kaya siya sa betawgan. Para dumi ang aslong. Aslong. Aram dili kaya siya aslong mga kalahing. Medyo na may nga pang vlog kay hawak kayo si electric fan. Umrag siya ga istorya karon mga kalahing. By the way mga kalahing, congratulations mga nadaog og cellphone gahapon sa ato ang live program. So na-ship na sila ha. Mga kalahing, mix lang na mix mga kalahing. Ang tama ang lasa, balanse siya mga kalahing. Dili kay tamis, di kay aslom. Ayan na. Basta tama na siya mga kalahing. Mana ito yung kalahing. Cheese. Cheese. Ano ito ako? Kurang sa cheese. Dali lang. So, kuhaan pa ni mami ang ato ang ano, cheese. Pang pang toppings mga kalahing. So, kuha na lang sa isa mabilin. So, karon nakuha na ni mami mga kalahing. Sayo naman siguro ni gamiton para sa inyo mga kalahing. Kung naaba mo ani mga kalahing, wala na problema. Ano naman siya mga kalahing. Hirap. Hulog lang nga. O niya kung ganahan na part mga kalahing kay satisfying kaayo tanawon. Para sa ako Ayan na ang mga kalahing kam. Hantod sa malanay ang cheese, hantod sa mahurot mga kalahing. Lame kayo. Okay kayo. Okay na siya mga kalahing. Ay mga kalahing. Ano niya ito? Finished product. Macaroni salad. Nya may next na to buhaton na ni. Ibutang natin sa rep para mabugnaw. Oh, ibutang na to sa rep. Ano bukod. Hey, that's pretty good. Mga kalahing. So, mauna niyang ato ang finished product. Ipakita mo. product. I-rep na to ni mga 5 to 6 hours para lang siya bugnaw. So, salamat kayo sa pagtanaw ninyo mga kalahing. May tag nagustuhan ninyo ang atong video karong buntaga. Og, by the way, again, Happy Father's Day guys. Og, kung wala ka mo nakasubscribe sa amo ang channel, mag-subscribe na kamo. Og, i-turn on ang notification bell para updated kamo sa ato ang channel. So, maulang na ang karong video na to. Buntaga, salamat. And don't forget to share this with your friends para kabalo po sila sa pag-imog macaroni salad. Salamat mga kalahing. Bye.